Nahinangong pag-ayo ang katawhan sa usami sa kalit nga pagbisita sa syudad sa kontrobersyal nga hipi sa kapulisan kaniadto nga si Police Lieutenant Colonel Joby Espinido. Sa iyang paghidangat sa dakbayan Martes sa buntag Hunyo 7, misuroy siya sa City Hall ug himamat ang mga sakop sa guniang panglungsod sa pagpaguna ni Vice Mayor Simplicio Neri. Iubanan si Espinido sa pagsuroy ni Usami City PNP OIC Chief of Police, Police Major Den Estado, ang iya kanhing Deputy Chief sa Usamis. Mihimamat usab kaniya og miuban sa pagsuroy sa City Hall sila si Police Major Jenrets Hilot og Police Major Agustin Araso nga mao'y iyang kanhing mga deputy. Ang pagbisita ni Espinido sa Usamis na pahigayon gumikan kay nag-renew siya sa iyang passport sa DFA Clarin, Misamis Occidental. Pagkahapon gihimamat usab ni Espinido ang iyang mga suod nga higala ug kauban sa kausa alang sa kausaban ug paghinlo sa Usamis sa suliran sa ilegal nga druga ug uban pang ilegal. Atol sa press conference, gipasabot sa kanhi hipi nga sa DFA Clarin lamang ang adunay slot sa tanang DFA sa tibuok Pilipinas nga siya makarenew sa iyang passport. Ang pag-ari nako sa purpose gigitugon sa Ginoo nga makabisita ko rin naa sa kasing-kasing nako for your information ang Usamis. Naibalo ko kung unsa ang kahimtang sa Usamis gikan ta diri uban sa inyong mga pagampo nga nagmalampuson nga nindot ang kahimtang sa libre na mo. Dili unta ko gusto nga mabalik pa tong sitwasyon sa unang panahon. Gumikan sa sitwasyon nga gitugot sa Ginoo nga mag-renew ka sa passport, gumikan sa kanang DFA nga mooray bakante no sa entero Pilipinas nga nagbakante og June kay the rest tuwa na sa September no sa kabisi sa kadaghan ang mga kuan nag-apply dinhi mo nang usa dili lang ko pud sa inyo ni bisita ko kay part man ta sa Usamis no so may salot sa mga Usamis noon sa inyong mga pagampo. Nasayran nga daghan ang nangandoy nga unta mahibalik si Espinido gumikan siyang gipakitang liderato sa kwerpo sa kapulisan busa sa iyang pagbisita daghan nagtuo nga siya mibalik aron mahimong hipi apan giklaro nini nga igo lamang siya nga mibisita. Hinuon iyang gipadayag nga ang Cagayan de Oro officials ang adunay lihok diin naghangyo nga siya ang mahimong city director apan matud pa kang Espinido nagagad lamang siya kung asa man siya ipahimutang sa kadagkuan sa PNP o sa presidente. Kahirumduman kaniadtong tuig 2017 gipangunahan ni Espinido ang duguong drug raid nga gikamatay ni Usamis City Mayor Rinaldo Aldong Paruhinog sa asawa niini nga si Susan ug lain pang 12 ka mga tawo. Neptali Batulinyo, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.